Sigurado juga ka nga. Kaya ni mo kalimtan si Lila. Kung mapakasal kang duha. Jasmine, I love you. O, masakitan kay ko kung magpabilin si Lila diya sa imong kasing-kasing. kinahanglan kalimtan na nimo si Christian. Sorry, Lito. Pero mas panabihon pa na akong mamatay kaysa malimtan siya. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Andam na ko sa tanan mo abot sa akong kinabuhi. Busa din na ka ang ngayong mabalakan. Nalipay kay ko sa imong gisulti, Christian. Watay gitago sa matag usa. Maong kinahanglan magtinabangay tan duha. Oh, tabangan ti ka. Aron dili ko masakitan. Naunsa na mo? Nagabag na tani? Ngano di naman mo manubag sa inyong cellphone? Ngano niya ka? Ngutana na sad ka nganong ni ako. Ni ako kay nangumusta ko ninyo. Naunsa na mo? Ngano naman wa naman tayo shooting? Pwede ba, Sarah? Ay, sa muka akong adlaw. Eh, grabe ka gubot akong adlaw ron. Pwede ba pauli ka? Naunsa naman ka dito? Nayabag na jud ka? Pauli na lagi! Kisingkahan ko nimo? Pwede ba, Sarah? Di una ko nimo hilabtan karon. Di ko na tamang istorya. Kay Baokoy, tungod na sa nililak. Ngano? Gibasted ka niya? Hindi ka gusto masakitan. Ayun. Ay panghilabot sa akong problema. Pauli na! Lito, sakit ha? Gusto ka masakitan? Pauli na. Pauli! Ang buti mo eh. Sarah, please! Pauli! Huwag di ko muli. Unsaon man ko nimo? Sige, pasakiti ko. Makatilaw man dyan ka sa kuntito ba? Okay. Di ka muli. Bahala ka diya. Bye. Bye. Pasaylo ako ha. Nasingkahan ng naunti ka. Kuwar lagi to, bay. Naanat naman kuwar na. Ikaw, manggod. Gahis ab gay ka ko. Di ka makasabot. Ikaw may wa makasabot, bay. Sige na. Di na ta mag-isgutan na. Pasayluan ako. Okay na lagi to, bay. Huwag kang mahiubos na ako. Wow, eh. Yan, bay. Ano naghinuktok ka mga diha? Naluoy ko sa akong igagaw, bay. Asa to ka itong taga-talisay? Oo, karong tagamuhon. Nga naman. Kamatyon lagi, bay. Gusto siya makigsulti na ako. Unya, nga nung di magkamakiksulti niya. At tuon lagi to na ako. Pero, luoy man kayo. Bay. Ang tao, anak gina. Itang tanan, mamatay man gid ba? Banin lang ko, bay. At tuon na tuntok kadali. Pero... Sige. Kuyugan di ka. Tinood ka, bay. Maura man ka na yung problema ni mo. Kinahanglan mo, good bay, nga na ko'y uban dito. Basin niya, makuyapan ko sa kaguol. Ay, makalalay na ako. Hasula ni mo, good. Salamat kay bay, ha? Karon tong lakaw, ha? Oo, sige. Pero... Pabuton sa natos Jasmine, wala pa man siya, manangita niya. Nga, wako man siya. Pero... Ako lang itong teksan. Sige, ikay bahala.
Na, sige na bay, pangandam na. Oh, sige. Hello, Doy. Day, pangandam diha. Kay mangarap mi sa inyong gipuy-an. Ha? Sure ka? Uday, pangana mi. Uban ako si Bay Christian. Mao na nila yung paaging para magkasulti mo. Basin pa tayo, magkasinabot mo. Ha, Doy? Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why Pero day, natay problema. Ha? Unsa man? Wa man ko patultol diya sa inyo. Unsa man ako pagtultol? Pag-taxi na lang, Doy. Nya, Sunrise Village. Mao ba? Inikasudi sa Sunrise, pangutana lang sa skina. Ina kong asa lang Sherwin. Mo man ang bayang akong giabangan. O sige day, mao na to ha. Pangandam diya. O, Doy. Ug salamat siya kaayo. Wala problema day. O sige, paabot kami diya. Sunrise to no? Oh, diba niya? Sherwin, senyoran. Mo ang giabangan. O sige day, paabot kami diya. Bye. Bye, Doy. Bye! Pagdali na diha. Aron maabtan to sa agaw Romeo. Ah, sige. Tara. Unsa man? Natiksa na naman si Jasmine. Oh, reply lang to sa cooking. Oh, sige, tara. Tara ba, mag-taxi lang to. Tara. Oh, direk. Uy. Di amlik ka. Kalitan lang kunin mo, katkalag buto sa amo. Sinsya na ka. Kailangan na kong naikastorya ka ron. Amo ba? Resort na rin. Ayun na, ayun na. Ilan na ka, medyo yahay sad. Oh, sige. Anya, asa mo taron? Dala ko'y problema gamay. Problema? Asa may problema? Chicks? Si Lilak. Mao ba? Iyab naman mo, di ba? Tingnan mo to si Sarah. Naglagot nga ito siya. Ako mga itong gisungog. Malipayan ta ko kung tinuod pa nga uyab ni Lilak. Pero ako lang tong gisulti ni Sarah. Arumondang sa pangulit na ko. Ah, mao ba? Ang tinuod. Nasakitan ko karon. Tungod kay wa may masililak na ko. Ha? Mao ba? Sakit na dining ma-inlove ta. Mao gina direk. Pero di ko magpakuha sa paglaom. Mangita kong pagi nga ma-inlove si Lilak na ko. Ug kalimtan na to niya si Christian. Ha? Si Christian direk? Katong bag-on tong artista? Asa man dito? Dere ang tugingon sa tao? Saan ang dapita bay? Layo pa ta? Dukol lang to. Pero nag-ibog lang ko sa bay. Kuha ko'y klaro ni mo. Di mo tanggi siguro kung asang ila. Wa lagi bay. Kita nagpauban ko mo, magkinaunsa mawa. Kitang duha. Pastila, no? Kaya dito ba yung tinawag ko ha? Sige.
Ano daw? Oh, niya kami. Asa naman eh? Okay. Sige, nakatultol ako na daw. Sige. Nga, unsa naman? Okay na ba eh? Nakatultol ako. Samtang kasriya katong igaga ni Muhammad yan. Di oy, katutong ko sa. Oh, nahibo ang manggod ko. Kay himat yun na pero nakigsulti pa nimo. Magbuot, makiksulti siya nako. Oh, tara lagi, doon lang ta. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Ayo. Daw. Bay, wa mo lagi tao. Tiban mo mo katag-aga no si Manuel. Dali ba yung dayon ta? Udayon man tanak. Wa may tao diha. Tayo ta abligo ni god bisita sa palibot. Ta. Sige ba yun? Lingkod sa dira. Unsa mo kay? Anong idayon pa man ta diri nga wa may tao? Ayaw lagi ka pala ka. Ikagaw to na ako. Kunya, ato sa kusliyo ha. Unsa? Imo ko ibilin din eh. Ato na ko sa layo. Dito ba? Nahadlok na ako ng hitabo ah. Pero bay, Sige, ato na ko sa layo ha. Christian, Lidak. Bay! Bay Dudoy! Christian, ayaw na paglakaw. Magsulti ta. Unsa pa may panagsultian nato? Christian, nausap ka na dyan. Nangutana kag nganong nausab ko? Suma! Wa ko isa. Husto na! Ayaw na pagpakarunging nun. Nag-anad ka lang yung pumakak na. Maunay tinuong. Wa ko isa. Wa ko mabiya ni mo tungod sa akong ambisyon. Mibiya ako tungod kay di ko gusto mawakan ako hangtod sa hangtod. My love. Husto na. Igo na. Di na ako kaya. Ayaw pagpuni ang kasakit sa kundugan. Apan Maluoy. maunay tinuon. Wa ko isa. Husto na! Husto na maluoy ka! Igo nang nasakitan ko. Ayaw nagpunili lang. Apan maunay tinuon. Mibiya ako tungod kay di ko gustong mamatay ka. Nakasagot ka. Mamatay? Dugay na kong namatay. Sa di ang gibiyaan ko nimo. Naglaom ko nga igbalik na ko. Nakakasabay. Apanwa. Mibiya ka na way panangin. Huwag ka magpaibaw ko asak ispid no, huwag ka may paingon. Yakarong maingon ka. Kung huwag ka mamatay ko. Dugay na ko nimong gipatay nila. Wa ka makasabot, Christian. Untang buot na hinawa ko. Bisag unsa pa isulti. Di na ko makasabot. Husto na sa drama nila. Kay bisag unsa pa imong katarungan. Di na ko makasabot. Christian, maluoy ka. Paminawa ko. Husto na. Husto sa imong magpasakit na ko. Husto na nila. Tagaan na nato katapusan ang atong pagkakabuang. Pagpakabuang, ha? Nagtuo ka na ng binuang ko, Christian. Ang nakaawan ni mo, kadi ka maminaw na ako. Ang imo na ginahuna, no? Kibawaw sa? Ang imo na gitahuan ni mo kitagaag, dili.
Ang imo ng kagalingon ng imong gihuna-huna. Nagtuo ka nga nakasako. Tungod kay gipasakitan di ka. Kanay mo gibuhat na ako. May masakit. Masakit na mo gibuhat na ako karon. Gibuhat ko ni. Tungod kay gusto na kong kalimtan ka. Sakit na kayo. Sakit na kayo. Di na nako kaya. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Huwag ako, Christian. Nagtuo kang ikaw ay nasakitan. Ako, sakit na kaayo. Nagtuo kang nakasako. Tungod ni mo ni biha ko. Kaya di ko gusto nga mawakan ako hangtod sa hangtod. Maayos ka! Maayos ka! Christian. Huwag ka mahibaw kung unsa na sakit. Huwag ka mahibaw kung giunsa na kung mag-ano sa kamingaw na kunay mo. Huwag ka mahibaw. Huwag ka mahibaw. Huwag ka mahibaw. Huwag ka mahibaw kung unsa ka sakit nga malayo ako ni mo. Huwag ko ilahin yung pangandoy. Kundi ubanon ni mo. Huwag ko mamakak. Huwag ko magbinuang. Panahon na hatagan na itong katapusan ng tanan nila. Sobra na kayong pagpasakit na ito sa usag-usa. Kalimti ko. Aron kalimtan sa tanan. Christian! wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da. Ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan. Diha kanimo bugti sa gugma mo. Makiangayon nga angay ko